Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsuon. Ani anak kita sa Domingo sa paghandom sa tanang mga magtotoo nga nangamatay. Diha sa kamatayon ang kinabuhi mausab apan dili matapos. Karong adlaw, gisaulog nato ang kapistahan sa mga nangamatay agig paghandom kanila diha sa gugma uban sa hugot nga pagtuo sa pagkabanhaw ug sa paglaom nga kitaunya damlag mahiusa kanila uban sa Dios didto sa langit. Ang mga kalag sa atong mga minahal nga nangamatay wala na mangandoy sa bisag unsang butang gawas sa atong mga pag-ampo o sakripisyo. Ang santos nga misa nga atong saulogon karon mao ang pinakataas og hingpit nga pag-ampo nga atong maihalad alang kanila. Kay kini mauman ang sakripisyo sa atong Ginoo. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog ni ining santos nga Eucharistia. Atong iapil sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors. Ang mga intensyon nga anaa sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu, management and staff. Mga igsoon ko, karon ato ang misa para sa paghandom sa tanang mga magtutuo nga nangamatay. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ang panagiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa.
nagakumpisal ako sa Dios, makagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsuon, na nakalapas akog dakog yamo, sa una-una sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong dakog sala. Busa na nga muyo kay Santa Maria kununay ulay, sa nanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon, ng atong Diyos. Kaluy-an unta kita sa Diyos nga makagahom sa tanan, ug pasayloon ng atong mga sala, dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, pataring hugi nga maluluyon ng among mga pag-ampo, aron imong usab nga ligunon ang among paglaom, nga imong pagkabanhaw ang imong mga alagad sumala sa ilang gipaabot, samtang buhion namo ang among pagtuo diha sa imong anak nga nabanhaw. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa kaduhang basahon sa Makabeo. Nagpaamot si Judas gikan sa tanan niyang mga tawo nga mikabat ug 2,000 kasalapi nga plata. Ug ipadala kini ngadto sa Jerusalem aron gamiton alang sa kahalad alang sa sala. Si Judas na naghimo nining hamili nga nabutong tungod kay nagtuo siya sa pagkabanhaw. Kung wala pa siya magtuo nga ang patay mabanhaw, usa unta kabutang nga binuang ug walay kapuslanan ang pag-ampo alang kanila. Niining malig-on og Diyos no naunahuna, nga anta na mga tao nga nagtuo sa Diyos, makadawat og usa kaganti nga katingalahan. Si Judas nangandam alang sa kahalad, alang sa sala, aron makalingkawas sa ilang mga sala, sila nga nangamatay. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Maluluy-on ug maayo ang Ginoo, dugayng masuko ug puno sa kaayo. Dili sumala sa atong mga sala, nagdumala siya kanako. Ni nagbalo siya kanato, sumala sa atong kasalanan.
ang usa ka amahan, naluoy sa iyang mga anak. Sa ingon naluoy ang Ginoo kanila, nga mahadlukon kaniya. Kay nasayod siya giunsa kita pagbuhat, nahinumdum siya nga kita abog lamang. Ang mga adlaw sa tao ingog mga adlaw sa balili. Sama sa usa ka bulak sa uma, mubuklad siya. Ang hangin muhuros ibabaw kaniya, ug mahanaw siya. Ug wala na'y masayod sa iyang luna. Apan ang kaluoy sa Ginoo gikan sa kahangturan, ngadto sa kahangturan alang kanila, nga mahadlukon kaniya. Ug ang iyang katarong alang sa mga anak, diha kanila nga nagaamping sa iyang kasabutan. Ug nahinumdum sa pagtuman sa iyang mga sugo. Ang Ginoo maayo ug maluluy-o. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato? Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak, ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sadaan? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug gibanhaw. Atoa siya sa tuo sa Dios ug nangaliw po alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom? Ang kakabos? Ang katalagman? O ang kamatayon? Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langitong punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan, bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom. Wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus.
ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon sa iyang mga tinunan, ayaw ka mong kaguol, salig ka mo sa Diyos, ug salig usab kanako. Sa balay sa akong amahan, adunay daghang mga lawak, ug muadto ako aron pag-andam ug dapit alang kaninyo. Kung dili pa kini tinuod, dili ko unta kamo sultihan niini. Ug kun atuan na ako didto, ug makaandam nagdapit alang kaninyo, mubalik ako ug kuhaon ko kamo, aron bisag asa ako, atua usab kamo. Nahibalo kamo, unsaon pagkadto sa dapit sa akong adtuan? Apan, si Tomas, miingon kaniya, Ginoo, wala kami mahibalo kung asa ka paingon. Busa, unsaon man namo pagkatultol sa dalan. Si Jesus mitubag, ako ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, kundili muagi kanako. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Maayong adlaw sa tanan. Karon no, November 2, no, ang uban gikan na kahapon sa sementeryo. Ang uban unya muadto pa sa sementeryo. Kaya ato gidumdum ang atong mga igsuon, no, na sa atua. Ang atong ebanghelyo mga igsuon, niingon si Jesus, ayaw kamo kabalaka sa inyong kasing-kasing. Pagtuo kamo sa Diyos, pagtuo sab kamo kanako. Iyang gikasulti kini sa mga tinunan nga nangalisang og nahadlok. Ila na siyang gisundan, gibayaan nila ang tanan, ug karon iyang gisulti nga siya mobiya. No? Unsa man ni murag gipaasa rami ni Jesus, no? Gifa-feel niya nga gihigugma niya kami. Apa niingon siya nga muhawa man si ay di ay siya. Mauna nga nahadlok ang mga tinunan. Ang ilang kalibutan nga nagpalibot sa kanila, si Jesus nga ilang maestro, kadit lang nga nabati nga walay kasiguruhan. Murag sa lingwahe pa sa mga Gen Z o sa mga pick-up line, no? Ang gibati sa mga tinunan kay murag naa sila UTI, no? Inibig tapos iiwan, no? Naa sila UTI, mauna nga nangalisang sila, nahadlok sila. Apan, diha gayud ni anang kahadlok, gisulti ni Jesus,
ang usa ka pulong sa kalinaw ug sa kinabuhi. Ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kita pod mga igsuon kahibalok ta unsay kasakit ug kabugat ang kabalaka. Tungod sa sakit, tungod sa broken-hearted ka, tungod sa kapobrehon sa kinabuhi, o sa mga sakit. Sama sa mga tinunan, usahay kita'y usab mangutana, asa man ta paingon Ginoo, asa man mi imong dalon. Murag daghan na may sakit, krisis nga kahitabo dinhing kalibutana. Apan sa magihapon sa una, giingnan kita ni Jesus. Ayaw kamo kabalaka sa inyong kasing-kasing. Ayaw kabalaka. Dili kini pahimangno. Apan usa kini ka imbitasyon sa pagsalig ug pagtuo. Kaysa iyang kaayo, wala gayud mo biya ang Dios sa dalan nga iyang gisugdan. Uban kanato. Bisan kung dili nato makita ang sunod nga step, no? Anaa gihapon ang iyang mga kamot sa paggiya sa atua. Bisag hilom siya, matinud-anon og puno sa gugma ang Diyos para sa atua. Mao kini ang pagtuo, mga igsuon ko. Salig, no? Bisag hilom kay bawtanga naa ang Diyos. Bisan dili nato makita ang Diyos, atong mabati nga gikuptan kita sa Diyos. Sa iyang kaayo, sa iyang mga kamot, sa iyang mga plano, ang hilom nga paggiya, ang kalma nga pahinumdum, nga anaa gihapon siya, nag-uban, kanunay kanato. Si Jesus dili lang magpakita sa dalan. No? Dili lang. Iyang giingon, ako ang dalan. Siya ang ato ang dalan. Siya mismo ang dalan. Dili lang siya magtudlo sa ato sa kamatuoran. Niingon siya, ako ang kamatuoran. Dili lang siya maghatag og kinabuhi. Siya mismo ang atong kinabuhi. Kung magpabiling kita duol kaniya, no? Kung magpabilin kita sa pagsalig sa iyaha, dili ta mawala, dili ta biyaan, o dili ta maundangan sa paglaom. Dili nato masinati ang UTI, no? Nga inibig tapos iniwan. Inibig tayo tapos iibigin gihapon. UTI 2.0. Maunang wala siya naghatag og mapa o plano sa mga tinunan, no? Wala niya murag gihatag nga si Dora ba, naghatag mapa. Siya niingon, siya ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi, padulong sa amahan. Kung asa siya gikan. Kung atong tan-awon mga igsuon, di lang kini bahin sa langit. Kini bahin usab sa kaayo sa Dios karon pa lang. Sa dihang miingon si Jesus, sa balay sa akong amahan, daghang puloy-anan. Dili lang kita mansyon sa langit, apan pasalig nga adunay gyud luna para kanato
para kanimo, para sa akua, para sa ato ang tanan. Na ay espasyo ang tanan sa kasing-kasing sa Diyos. Walay gibayaan, walay gikalimtad. Ang gugma samahan, igo para sa tanan. Kana ang kaayo sa Diyos. Dili lang sa umabot, niabot na. Apan karon pa lang, gihigugma kita sa Diyos. Naay paglaom, naay pagsalig. Nag-andam na siya ug dapit sa atong kasing-kasing. Mauna siguro mga igsuon, no? Nga naglakaw na, nagtaliwan na ang atong mga igsuon nga nauna sa atoa. Apan sa ato ang pagtuo ug pagsalig sa paghigugma ug kaluoy sa Dios. Aduna na sila, atua na sila sa kasing-kasing sa Ginoo. Dili lang murag espasyo ang langit, apan anaa sila sa kasing-kasing sa Ginoo. Kay bitaw, no? Niingon si Jesus, siya ang dalan, ang kamatuoran, ug ang kinabuhi. Kini, nagpasabot sa atua, nga gihigugma kita sa Diyos. Amen. Palihog, manindog para sa atuang pagtuo. Nagatuo ako, Mula sa langit ug sa lupa. Isakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay o binubong, mikunsan sa mga minatay, sa ikatulo kaadlaw na banaws, misaka sa langit, nagalingkon sa tuo sa Diyos nga mahal, nga mahagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya aron paghukom sa buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa kinabuhi walaon. Amen. Usa ka nasudnong pagtuwaw alang sa kaluoy ug kabag-uhan. O Ginoong Diyos, among magbalantay, dungga ang tuwaw sa imong katawhan dinhi sa Pilipinas, sangtang kami nagalakaw ni ining walog sa kangitngit. Midangop kami kanimo karon na paubos og nahugno sa magnahisalaag sa karnero nga nahulog sa bungaw. Mabalakong naningkamot nga nagahawid sa sangang gabok, nagatukaw nga malingkawas, kikan sa pagkaunlod, luwasa kami, Ginoo. Sama sa salmista, gibati namo ang pagkalunang diha sa kalapukan, nalunod tungod sa mga baha sa korupsyon. Ingon nga si Propeta Jeremias, nalubong didto sa lapok sa Atabay. Uban sa mahinulsulong kasing-kasing, nagakumpisal kami o Ginoo, sama sa giampo ni Propeta Baruk. Nakasala kami batok sa Ginoo, nagmasupilon kami, wala kami nagpatalinghog sa iyang tingog. Pasaylua kami o Ginoo, sanglit pinaagi sa among mga pagpakig-uyon-uyon, ginagmay o dinagko, gitugutan namo nga mukaylap ang kangitngitan. Pinaagi sa pagsuborno sa mga tig-areglo o tig-patuman sa trapiko. Pinaagi sa pagtugot sa mga bakak o panuis diha sa media. Pinaagi sa pagdawat og mga donasyon, gikan sa mga nangawat ug mga nagpahimulos. Pinaagi sa pagtabon sa inhustisya, diha sa pagpakahilom o pagpanginsayon.
Pasaylua kami o Ginoo, sanglit among gitugutan ang dautan nga maoy mo dumala sa among katilingban. Nalumos kami Ginoo diha sa mga katalagman, mga baha, linog, sunog, bagyo. Apan ang dugang kadautan mao ang mga samad nga among gipahiagom sa among kaugalingon. Iskandalosong budget insertions nga naghikaw sa mga kabos ug pundo alang sa pag-atiman sa panglawas, edukasyon ug kaayuhan. Gimaumaong mga infrastruktura nga nagtulis kanamo sa matinud-anong kalambuan. Politikanhong dinastiya nga nawbag-ong naghari-hari nga mga agalon. Hinungdan nga ang among katawhan nagpabiling kabos ug nagsalig lamang sa mga hatag-hatag. Usa ka adunahang nasod nga naunlod diha sa mga buhis, apan nabalhog sa kapobrehon, pinaagi sa pagpamulitikang binayran. O Ginoo, giingnan mo kami sa unsay maayo o gisugo mo kami. Sa pagbuhat sa kaangayan, sa paghigugma sa kaluoy, ug sa paglakat nga mapaubsanon uban kanimo. Napakyas kami, apan dili gayud kami kawad-an ug paglaom. Kay gimugna mo kami o Ginoo, dili alang sa korupsyon, kundili alang sa kayuhan. Gitubos mo kami o gisuluban og bag-ong pagkatao diha ni Kristo. Ihuyop nganhi kanamo ang kaisog aron mabungtog ang kahakog sa bahandi ug sa gahom. Ug buhia dinhi kanamo ang pagkamatinagdanon, pagkamaunungon, pagkamaluluyon, ug walay sukod nga pagkamahigugmaon. Itugot nga ang paglungtad sa mga mahuyang, dili lamang sa mga malig-on, mamahimong timaan sa among pagkatawhanon. Gamhan mo kami sa pagtukod ug usa ka nasod nga Pilipinhon, diin mupatigbabaw ang kamatuoran, kaangayan ug kamapuangoron. Ginoo kaluoy kami, Kristo tuwasa kami, Espiritu mamuha kami, pinani sa panganian ni Maria, Mahal Maria sa Santo Rosario, among misanin ang among pinalangga na nasod, mana sa imong mga kamot. Amen. Oh
Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ag inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan, makagahom sa tanan. Kahimuti Ginoo kining among mga halad aron ang imong mga alagad nga nangamatay madalangan ha sa himaya sa imong anak. Kay nagdugtong man kami pinaagi ni ining halangdong sakramento sa gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo atong Diyos. Santos nga amahan, Diyos nga tunhay ug makagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo, kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Siya mao ang kaluwasan sa kalibutan, ang kinabuhi sa katawhan, ug ang pagabanhaw sa mga minatay. Ug busa uban sa mga kasing-kasing nga puno sa gugma, duyog kami sa mga anghel karon ug sa tanang adlaw sa among kinabuhi sa pag-awit sa imong himaya diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagdayeg sa pag-ingon. Santos gayod ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang matinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana. Kikini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mi pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iya matinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan ni ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ni San Pablo, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan, uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag nganha kanimo mahagahom nga amahan, diha sa kusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo ni Jesucristo nga atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ay imuwanan ni Arian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsuunay. Sa mga
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Oh
Mag-ampo kita. Nangamuyo kami, Ginoo, ihatag nga ang imong mga alagad nga nangamatay, makatapon nganha sa puloy-anan sa kahayag ug kalinaw, kay alang kanila among gisaulog kining sakripisyo sa Eucharistia. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertod sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang mga nag-antos tungod sa kasakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Mga igsuon, sa ngalan sa akong mga kaubanang madre sa Daughters of St. Paul, akong kinasingkasi nga pasalamat ngadto sa atong mas presider karon, kang Reverend Father Sammy Torrefranca, SSP, Vocation Director, Visayas Mindanao, Society of St. Paul, Cebu City. Kinasingkasing usab nga pasalamat ngadto sa atong mga lectors gikan sa Blessed Sacrament Parish, Cebu City, sa atong choir, Good Samaritan, St. Joseph Church Shrine, Mandawi City, o sa atong prayer group, Couples for Christ, San Vicente Ferrer Parish, Orhelio, Cebu City. Among way kinutubang pasalamat ngadto sa atong TV Mas sponsors, benefactors, GCash online and anonymous donors. Sa ila o sa inyong kamanggihatagon o makananayang suporta aron makapagpadayon kita sa pagdala ni ining santos nga misa sa telebisyon ngadto sa atong mga kaigsuonan nga dili makahimo sa pagsimba tungod sa mga kakulian sa panglawas ug upan pang mga hinungdan. Ug alang ni adtong buot nga magpadala sa ilang hinabang o love offerings, agig suporta ni ining misa sa telebisyon, ana agihapon sa inyong screen ang atong account name, account number, ug ang GCash number. Daghan kaayong salamat. God bless you. Ang Ginoo mag-amping kaninyo sa kanunay. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug bendisyonan kamo sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ug Anak, ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are a part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of your creation. We have not been good stewards of nature. We have confused your command to subdue the earth.
The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in the increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threats of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. We, the Daughters of St. Paul, are missionary sisters dedicated to proclaiming the gospel through the communications media. We are present in all the continents of the world, uniting our efforts in mind, will, and heart in synodality with the Church through the Pauline Media Centers, radio and internet channels, and Pauline's Institute of Communication in Asia. Connect with us at www.paulines.ph.